Binlig sa nga das tumoy na kay tang mato isabitan natos pakatay. Karang nay tunga-tunga na mo na ibilin kay habog ra putong tos tumoy. Lamira ba na isugnod? Nya pamandidaghang bulanghoy dani. Inigdaro dani makit-an unod. Kana rada na may bilin. Putla na diha. Kuwang pagtulo kay di may hang kinuha di Unsa ra na hinlo Dadto na yung bus. Na may daghang patay pero wa may angay og patay kay kanila man siguro nahapit na mabali. Kanina. Habol lang imong sundang. Kare Kare sundang alaga raw. Sakit gali ang kamot. Na ang naman imong putol na ay nga na magputol na tanaw. Tanaw sa. Ha? Wa man sinagi kuan. Yan na tanaw. Jim. Imo mang inganaon pag amparon man nimo pagputol. Sige na. Good morning guys. Si Nanay Basing na pud ni sa akong channel. Karon guys magtadtad ko og taig kabaw kay hang iabono sa hang atamnan og taon. Dari ko. Meron ba may sumunod? Ang ibay-bay. Ang ibay-bay sa palidya.
Nag-unsa ba ka na? Bonbon. Asa malapit? Ano nahan? Nanday daghan. Ang ticket sa? Balik dyan ninyo? Balik. Siya. Nanday daghan na to si babaw. Nadana. Dahil ang kumukuhaan ang tambay. Asang dana dato pa si babaw? Napit na sa pa. Lagi ba kayo ang plano mig amang iputing among haligi dari ba? Ang kumukuhaan. Puhuna hara kang iman. Tagpila bang Amo ka pa ko ibuhat. Magkuha ko naan. tagpila bang kubiko? Ikaw. Ay ikaw. Adto sa aron kay pa may kwarta na nagnanak ko kwarta. Dahil ka pakuha. Tiguan na nga. Anarta na po ko. Ako tulukar. Muuwa na ka ni. Apit na ni. Amig na talaga. Tuwa para bay nagbabag nga lubi na to. Wa ko'y masuhuan. Iiwak le. Eh? Wala na may eskwela. Ano pa sunod lunes sa klase? Ah, Iputing ra. Kanang tungag kubi ko. Bate nga. puting ra lagi. Nabuha ko lingaw. Wala kang kuhaan. Wa pa man ko'y kwarta. Kaya pa'y mawanan. Wa pa bitaw ko'y kwarta sunod semana pa. Mauwaw ko mo. Order nimo wa ko'y kabayad dinig. Na ana. Kuhaan. 12 ka. 12 ka. Alaman pisihon. Maoy, Sabi nga ni batingin ko. maoy tungag kubiko. Oh. Pila man kubiko nimo? Libo man na doon yo. Enggak. Ha? Ano ito nga. Kamo. Kuan senso? Di. Nanta ko ipa. Kuan na rin to gas. Senyor day. Busy man siguro? Awa. Di na siya busy. Di na. Takto doon ay pangaligi. Ulay ka rin to gas. Pero ang iputin kay kuan. Pada ka diha. Kay sao ka dug mga rimiwa mi ka dadunan. Bisa ka gamay ra pa utso. Anha ra mi tricycle mga an. Utso ra ka kuan. Ay padaro to ni mo kina. Ay padaro lagi rin. Naghamay tong maklihan ng lubi to. Duha. Itatahaman tang dadon dyan natunot maglansang. So di na ako rin makuha kito to. Madaog to ninsong do. Tumoy na laman yung nonto. Sa man apelan mo tunang karton. Oo, ang agi. Ugdi, tam na naman to nagsaging. Ugdi ni mo tulon. Naba kay makuhang itagad. Ha? Naba kay makuhang itagad. Moto yung mga itagaray. Oo. Tagpila man kilog mo palit.
Itukod na to dito na. Kapahuay na dito. Buhi itong haligi da rin na sa duha. Nagtupos tumoy. Isarang ganig di mo tumoy. Ang upat rin haligi. Ito nang itanong. Ang uli na tagsadyo. Ha? Okay. Sakto pa manglaba. Di dana kay tawong mo na. Dari dapit eh. Tawong man ang buho ah. Diri ra dapit. Dari. Dana ah. Bisan og imong iko anak dato sa imong tiil do. Ipadaplin. Diha. Buho kare may ibuho oh. Naman day daghang taing kabaw na to, Jim. Mga ugana, naris, di laman ilhan kay nalubong sa kuan. Juta. Lami na yun na idiritso. Sagol sa kuan, juta. Karin tawong ang dugangan di kayong itanam na rin tawong. Madunal may harig maarigla nag bu natin po nga. Bunga. Kabuhi is Ginoo, buligan na ma. Ang unam ka puno, daghan naman na. Ha? Ibuho. Lamlamat dito. Ito may kuan nung dumi, budlong. Lami ito kuan. Ay lawang gagad ang duot. Kama, sakita sa mga kama. Kaya nga bugat ng ipon. Wala ba tanin mong bibing tayo mo labunan? Kasi yan ang Lunes. Dada na Lunes. Mudyo. Ha? Tingnan lagi ko. Kaya ito nga tabangan na yung module. Nangyahan ko na yung module nga. Hindi na mahuman. Ngayon tamis umahan guys, magtanong mig taong. Magdagmok pa ko og taig kabaw, warong ang iabono.